Uy, Gons, naunsa man ka? Imo ragi kong giilad. Ingon nimo og gisulti ko to kag tikyag imo gitudlo nako, sugto na ko niya. Nya nganong iya manggani kong gikulata. Unsa? Giunsa man dai nimo pagsulti di ay? Ingon nimo ako gignod si tikyag na. May trabaho ka wala. Ug wala ako gignod na ako pod wala. May pagjugsaa na lang tao. Diya ba to? Iya ko gikulata. Ah, dili ko motuo nga gikulata ka oy. Mao pa manggani ng uyo ni Tikyang ang jugs aa. Isa pa. Giunsa ka man ay pagkulata di ay? Kuan, iya kong gitukmod niya. Pagkatumban ako, iya kong gidatugan niya. Ipak akong baba. Lobot nga nagtuyok. Dili man na kulata. Maunang ingon ako sa imuha nga jugs aa. Kana kay gijugs aa kaniya buot pasabot ana. May gusto siya sa imuha. Unya dapat og jugs aahon gani kaniya. Dapat imo pod bawsan. Kaya ron makaingon siya nga gusto pod nimo siya. Aw, ingon ana din ang jugs aa. Sige, ako siyang kaning bawsan ti para makaibaw siya nga gusto po nako siya. Sige, ako siyang bawsan. Guns, dili na ni maayo, Guns. Manghuba naman siya, unya. Manguot pag yun. Aw ingon ana ginang jugs aa. Unsa man wala day kakasabot og unsa nang jugs aa? Aw, ingon na din ang jugs aa. Dili na lang ko, bastos man din na. Ah, tuga-tuga kag uyab-uyab nya, dili man day kakabalo mo jugs aa. Ayaw na lang pag uyab-uyab oy. Wala man day kakasabot og unsa nang jugs aa. Unya, karon pa noon ka musulti? Nanailabta na noon ko? Sa lagi ni mo, Guns. Kaya ikaw nagtudlo sa amo, ah. Uyab-uyab naman nung tatong ako, niya. Nagpakaabot ka naman sa jugs aa. Ah, paghilom diha. Tuga-tuga kag patudlo sa kuwa og unsaon pagdiskarte unya dili man pud ay gyapon kakasabot. So, what's up mga kaignorante? Shout out kay Lugaw nga Baska og shout out pod kang Luto nga Hilaw og shout out kang Sinigang nga Walay Sabaw. So mga kaignorante, kung napanood nimo nga video dili nimo masabtan og wa nimo mapanood ang episode 1. Kung wa pa nimo mapanood ang episode 1 panuora usa, i-search lang ang Comedian Squad ug istok ang among page. Og maura to mga kaignorante og happy 400 YouTube subscribers sa atong YouTube channel. So hapit-hapit na gid ta sa kamatuoran no. So kung gusto nimo masubaybayan ang among video, i-like lang ang among Facebook page Comedian Squad ug mag-subscribe ka na sa among YouTube channel Comedian Squad. Ug maura to. Daghang salamat. I love you. Mwah.